Pagbasa sa Sanctus nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Gipahunong ni Hesus ang unos, ug ni anang pagkagabii giingnan ni Hesus ang iyang mga tinun-an. Manabok kita sa lanaw. Busa gibiyaan nila ang panon sa katawhan ug ang mga katigunan-an. Misakay sa sakayan nga gisakyan ni Hesus ug nagkuyog sila. May ubang mga sakayan usab didto, unya mihuros ang usa ka kusog nga unos, ug tungod sa dagkong balod nasudlag tubig ang sakayan ug hapit kini mapuno. Apan natulog lang si Hesus nga nag-unlan didto dapit sa ulin. Gipukaw siya sa mga tinun-an nga nag-ingon, "Magtutudlo, wala ka ba mabalaka nga hapit naman kita malunod?" Mibangon si Hesus ug iyang gipahunong ang hangin ug ang mga balod. Iyang giingnan, "Hunong!" ug mihunong ang hangin ug mibanos ang kalinaw. Unya miingon si Hesus kanila, "Nganong nalisang man kamo? Wala ba kamoy pagsalig?" Apan nahibulong sila pag-ayo ug napangutan-anay, kinsa man kining tawhana nga bisan gani ang hangin ug ang mga balod mutuman man kaniya.